Gisukit-sukit si Jesus sa Pangulong Pari. Juan Kapitulo 18 versikulo 19 hanggang 24. Unya, gipangutana si Jesus sa Pangulong Pari mahitungod sa iyang mga sumusunod ug sa iyang mga gipanudlo. Mitubag si Jesus, dili tago ang akong pagpanudlo sa mga tawo. Kay ako nagtudlo diha gayod sa mga simbahan ug sa templo diin nagatigom ang tanan nga mga Hudyo. Wala ako'y gitudlo sa tago. Nganong ako man ang inyong pangutanon. Pangutan-an ninyo ang mga tawo nga nakadungog kanako, kay nahibalo sila kon ansa ang akong gipanudlo kanila. Gisag pa siya sa usa sa mga gwardya nga nagatindog duol kanya ug giingnan, ingon ba niana ang pagtubag mo sa Pangulong Pari? Mitubag si Jesus kanya, kon ang tubag ko dawtan, ipadayag kon asa ni adto ang dawtan. Apan kon husto ang akong gitubag, nganong gisag pa mo man ako. Unya, si Jesus nga ginapos pagipadala dayon ni Anas kang Caifás nga mao ang Pangulong Pari ni adtong higayuna.